Maing gabi mga ka-chocolate. Magkuan day ta karon kanang lobo tag mais. Katong mais nga among tinibangan dito sa Dunghoy. Sa ilang ATPZ. Okay, maglubo ta. There ay atong ikuan na pakita. Nara. Ano siya? Kanya sudlanan siya pakaw. O yan. Kanya itong gamiton para tigba sa mais para lubo di ay. Ayan. Ano siya? Pero kaning sundang ha, di na siya hait. Nay, napaginay murag mga ano. Okay, muna siya ang atong gamiton para lobo. Okay, kani. Magkuan na ta. Unsa? Butang nga mo silog ilanan. Iwan ko bagi ko tuwanan. Guys, mag. Ha? Ano ta? Maglobo. Nanon Imo siya na maglubos gitimplaan mais. patis? Wala na kasuway ang uban ani no, wag mo kasuway. Ha? Diba? Wala ka nag-ingon. Diba? Giinit ra nimo. So, wala pa nakasuway diha globo, no? Kana no. Sure jud ko daghan jud kay wala pa kasuway diha globo ug mais. Una siya. Oh, mais. Kani Di mo siya na apay maudit pakita ko ka may ng gamay hole dito ha. nga sasi. Kita na kong hole ha. Ang tupad ana sasi. Oh, daray. Kani hole mais. Oh, yan. Pero depende ra na lahi mang klase sa paglubo na may uban mo gamit og bangguran. Kami kay wa may bangguran. Kana siya oh. Yan. Lagas ng mais ha. Ang akong style sa akong paglubo kung dapit sa tumoy. Kini. Ako siyang anaan-daan. Yan. Kuhaan ako sa daan. Pero dali na lang. Pa-straight na ako padung diri sa iyang tumoy. O, diba? Ang ikog. Siya na uli ikugan ka na. Ayan. Padiretso na lang ako patumoy. Ayan. Diretso. O, kana o. Yan. Naman na. Pwede na siya ilo. Lamig na siya gamiton guys. Kinabanglo ka guys. Hindi mo na siya gamitan guys. Come on guys. If you make jing. Saan ka punta? To the moon. Skirt. Broom. Oh, sa mga nakarelate diha. Lamig kininos na sa pang-love day. Diba yarn? Pakaw yarn. Labay the plan. Dayan, sugar na ta. Diba? Hello. Kaya itong video, magtabi-tabi ko nire guys niya. Kuhaan man ni siya, kanang. Ang nga na kanang. Ay, namog kalaay diha. Tanaw lang gid mo sa mga kuhaan. Kailang yung maiso, lubunon. Bitaw. Ang uban ay gilubo namang mama. Lubo ang sa mo. Amot, usay nga sa inyo ani. Lobo sa mga dre, lobo unon nga mais. Nagpurol ko guys, sabi nagtuo mo. Oh, yarn. Oh, diba? Masyadong pamaiyaz. Dagko ang puso eh. Daghan na kang kinanon si Ilaga. Akong pagpanabang na mo ani. Yan guys. Namir sa kini siya kanang tuyukon o sa galingan bitaw nga kahoy. Kanang mano-mano lang nga galing o sa bato. Ang kahoy nga kanang kuan galingan man gud ani kanang mano-mano nimong tuyo. Silbi kuan. Okay rin lami jud siya gyud. Basta ginaling sa mga nakatilaw diha. Shout out charot. Dayon kung bato sad ang galingan bato ato sa bato. Bugat idon ang bato pero ang iyang agi sa galing sa bato kay mura siya og pinagaling sa makina. Ang kanya mo di ba siya ingon super gikidaghan pero magaling na dyan eh. Makina na lang daw yun si mama. So makatipid namin guys pila ka kilo diba? Muna ginaingon kung kinsa na yung mga dagkog maisanda or mga naay makamaisan dara niya. Magsanggi mo. Natawan mi kim labang mi. No? Labang mi ba? Ano mo ka kuya na diyan na matutsuwat no. Kapuning sakit sulanan sa kay okay. Kinumpra natin. Diba? Anad na kay mi ani.
Ako namatag buot inani na. Mana nga malipay jud ko basta na magsanggi or kuano kay tabang ko kay uy Ginoo ko. Kana pa? Nakabili-bili tag bugas. Diba? Ana siya. Hindi pa may nahabilin. Mas naimabilin ngayon, Ana. Ang uban kay banggod ra na may bangguran. Di ba ko master mo gamit ng bangguran? Kay may bangguran. Pagdahan ko magtanaw. May katong one time nga ning huwami sa amoy agaw bangguran. Kakatirin. Gamit gamay ra yung bangguran. Pero nindot bangguron kung dagko ang puso. Kaya ni bang nani dagkong puso kani. Nindot siya bangguron. Kumpara ni mas kani ay. Kita ko gamating puso ha. Ay, Ginoo ko kani. Diba? Gamay ra kayo. Gamay yung diferensya no. Ano kani siya marag. Okay raman pero mas nindot siya bangguron dagko. Ayan. Reveal na natin yan yung ating mga kumingking. Kapit mo nakita ginala. Bawbi kumingking guys. Super kabawag ang usa kay di. Oh yar, diba? Magwagmanghod na sila. Yan. Thank you day kayo sa mga ikuan. Char. Sa inato nga vlog na mo nga low quality nga video. Salamat kay sa nang follow, anang subscribe sa akong channel. So, kani akong pag-upload guys, wala ni ka na parang uban nga edit-edit nga lami-lami edit guys nga. Di mo kamawa na man nga upload lagi ko nga upload no. Hala no nya, mabot ang time ba nga ay noon pa nga usa sa next pangandoy siguro ha. Kana kita maabot yung subscriber nga daghan na kayo nya. Mabot ang time nga murag makagrasya ka like imo sang i-share sa uban na ba pero grabe murag wala lingalingan lagi ako murag wala video lang kuan lang no. Eh murag ambot lang murag sahi ay ra jud na. Ang saba. Murag na salig lang ay waong. Diba? So, kaya na, upload na video, lingaw-lingaw. Amor na siya, i-share na mo ang mga kanang pano na mo. Naig-uli, kasagaran, gikan may mano, kaya among kano na, kay kilaw ra, may magkilaw. Sa mga ko, ang gunog ibis. Oh! Oh, nila yun. Kuan ka ng wala, ikaugma na, maring lutuan ng kuan, ubang kuha. Sige lang na zero. Lingaw-lingaw. Muna sa kong video niya. Ganan ta ko mo video ka nasa dagat, tubig, madlok, masag ikapuan ako eh. Mura magkuan na kayo, murag sana buk lang kaso. So kana lang video na ko kana lang mga lang simple lang. Ambot ba siguro niya nang uban magtan-aw. Nang kuan. Charot. Wala. Kaya na kayo kung na-upload ng mga video. Ang uban, gamulipay ra ko gandagan kay mga viewers. Dagan ni views ba? Dagang viewers. Dagang ni view ba sa kuan kapagaling na video na ako kamama nga kung ano kana ito na gores nga sayo kid-ikid nagpanty nagbra. Naka 1,400 ka views na. Lipaya bitaw na ako. Diba? Then akong subscribers guys kay subscriber kay kuan guys kay kuan pa 76 ha. Naganaman jud at least diba kadako na ng 76 para na ako so na gini up ni kuan sa ko ang 76. Thank you guys sa mga vlogger na subscribe sa akong channel din sa akong YouTube nya nagpikat on pa jud ko ani guys. Cut on pa ko mga langga. Patudlo pa ko sa kong mangulo kung saon na nga ba kuha na kong uban. So hindi ako master diba? Ito ko master na patudlo kong bilin na kong mangulo kung saon na kaya nasa sila ilahang kuha i-subscribe ilahang YouTube channel di nga John and Feb John and Feb vlog ano this guys
Wa silver man. Ang sa kada si Yoyo. Wa silver kini dagan man to asa pa lang karon. Sabi uma. Ano siya guys? Dayon lang itag lobo ani na. Pero sa akong video di sad ko mo kuan ni abot ni kog 10 minutes o nya kamo diha basig kuan na tan-aw ra ana. Pero ako lagi pakita guys kay malangga kay sure man jud ko nga mga kasukla diha nga bijud tanan nga nakasuway inani. Ang uban ben ara bagi sa syudad ana wa sa nagbata nga nakawan sa bukid. Kinabuhi sa bukid muna kami gidire. Sila ko yaw-yaw diri ha kay nga sa nang midire maning uban nga di ba ginisud-an lagi nang lisura chips na bukid na sudan. Hala oy. Nakas bukid di gid kay ingon nga mahutdan ko kuanan koy kay ang uban nga lagi kansilingan kamunggay ug adto kag syudad imo nang paliton diri pwede ra ka makatanong pwede sa ka mangayo pwede ko makabusar sa kasi pangayo mag urot na nga dahon di tan sa silingang kamunggay agab sa kagnaon kasi nagpangayo ud bang uban magabusar ug kibungtan mo charot dayon kuan sus Ginoo dah kay nga puso sa saging kung gira kag pangwag puso sa saging o di ba pwede naman na itorta or imong sige mo lang na i-style nga lapuan barang ikilaw o sana ikuan o di gali patisan lang walapan o di imong utanon tunuan nimo kanang ginagata-gata di sagulan nimo imong tanon sagulan nimo guys kamunggay o guys kamunggay guys kamuti di ba oh sudan na may dahang tangkong sunaan ay lang putong hugam may kwa sudas kabaw sigaran uban naman sa tapisapa o dahang tangkong di ba halagoy gabi ano lang kapayas nga nanuroklos ka kuan lapar di ba ano na kinamoy bukid guys mo na nga mga langga mga kasyokla nga ako gi-flex rin naglubo ko kay di ba jud tanan ha ugid tanan nga kasuway ani pero sa ko shout out sa akong amiga nga si Mayang gusto gi ko na siya maka-experience unsa ka na pagpangibot og mani o di ba taga mabulo din na si May Loves sa May o di ba so ang atong video mga kuha na atong video mga 12:44 na 12 minutes na ta guys padung na ta mag 13 minutes ako ni siyang ipaw na flex na ako yun sa paglobo dira akong agi ay kasi na ko giyaw-yaw nara di siya makita nara o di ba na yan na yan so bye mga kashuki